Ta sa baboyan guys, update ko lang kayo sa baboyan ko guys, o sa mga baboy kong na ito, malaki na talaga sila guys. Mga 1 month, year old this year. Ano siya guys. Kari siya, parihora ni silang idara guys. Kani siya 39 days na ni siya guys. Pura buyag active mga guys la guys. So ang ilang akong gipakaon nila guys is kuan pa guys, pre-starter ultra pack. Then mga inika 60 days nila guys, ako na sila pakanon og starter. 3 times a week guys, ako ni tagaan sila usa ka kutsara nga Vitamin Pro. Arita diri sa pikas guys, kani siya anayono ni siya guys, kani apa karisad anayono ni siya. Buntis na di ay ni siya guys, mga 1 month year old. Kani sad buntis, kani sad murag 3 months na ang iyang pagbuntis guys. Then tamna rin akong madre di agwa dire guys oh. Then ato ta dito sa pikas guys, sa pikas room sa mga baboy. Dara guys, kani siya guys is kuan 35 days. Pre-starter lang gyapon nga ultra pack akong gipakaon ani guys. Then kani siya sa pikas room guys is kani siya gahapon pa rin ako gihiwalay guys, mga 32 days ni sila. Ay pigi line. Unya arita sa katinay na po guys nga dagko na siya guys. Kani siya mag 3 months na ni siya guys, mag 3 months. Then kani po siya guys, 3 months isad. Then karisan mag 3 months siya guys. Hapit na ni siya murag mga end of December, okay na ni siya guys. Pwede na siguro mabaligya no. Makabawi na ta sa lamaw ug makaganan siya baghataan ni guys, kay pwede mangyong mahala sa lamaw o sa kuan mga feeds nya. Barato ra ang palit nila guys. Sa pagkakaroon 140 man siguro or 145. So arita diri guys, dugay nang wala ko ka-update aning baboyan guys. Na guys, si Madam Tislat ay nangwaog padre di agwa para sa iyang baboy.
Dako yung baboy na guys. Lang maon guys. Ang Madre de Agua ni asa Madre de Agua ni Sir Manalili nga gihatag mga 2 months ago. Dali ra kay na nagko guys. So kay mga online sadaan sa natong butakan guys. Ana ni guys, ako sa ginahan guys. Pakitang baboy doon, pakitang mga ulo mo. Yung tadim, si tadim mo ay nagpukot sa camera guys. Ay si Madam Wakwak, busy. Paglangkat na ng mga dahon. Ano ba? Gusto ko sila. Practice ko ka doon? Datang na ni Kuano, Christian. Sorry. Ayun, apel yun. Apa dong? Napay ano? Kugang nga ako nilagay siya. Tapikas. Ayaw ka tayo din. Tapikas. Pato. Daga. Pangaon mo, mga pads. Parang mo manambok. Pero maabot. Makarabot na mo kutsilta. Kilo. Pwede na i-live. Nakaparat guys kay parang panahon na baratok eh baboy. Lobik yung kaganan yung umuwi guys, sama na mo guys, mga farmers. Ganito sa ngitaan eh guys, sa uman. Walang sila ngayon mo. At tayo mag-games. Ya. Kapay po ano. Kapay, kamuti guys. Wala, tambok. Apa? Wala. Kani guys, itanong din ako diri guys. Okay. So guys, maura tong update sa akong gamay nga farm guys. So please don't forget to like, share, and subscribe to Madam Pislat's channel. Thank you guys. Bye.